Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Pasensya kaayo nga karon pa ko nakabalik og upload ha sa mga drama gikan sa pag-Holy Week. Karon pa ko nakabalik og upload no sa normal nga drama. O kinsa tong nangita sa unang part aning dramahan no. Mga ka-listeners, to asahong usa ka channel ha nga Lex Pino Vlog na dito ang part 1 kutob part 30 niya ang 31 dali na ta sa bago na ko nga channel Lex Pino Drama na nadilitan na no ang ahong ipang-upload nga gikan sa Lex Pino Vlog nga mga drama ako nang ibalhin diri sa Lex Pino ang gikan sa Lex Pino Vlog nga mga drama ako lang ibalhin diri sa Lex Pino Drama mga ka-listeners no kaya naa dito mga music na lang ang ahong ipang-upload. Pasensya kayo ha mga ka-listeners nga karon pa ko nakabalik og upload sa mga drama nga ahong nahulungan og upload mga ka-listeners, mga ka-followers no. Pasensya kayo. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel kini nga account sa Lex Pino Drama. Palihog og subscribe no. Bay no, di ta maglangan. Nia ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad, Pila sa Bukid, Part 31. Mayong sa Lex Pino. Hoy! Hoy, tata! Asa magka? Nausang man to soto? Lola, sinikay. Nadagi sa higanting uwak sa barangan. Hoy! Usa! Klaro kayo nga gipatay na to sinikay sa barangan. Usa! Kinahanglan mapatay na ko ang barangan. Kinahanglan yun! Ay, tata! To, ayaw na pagpangisog to ha. Ayaw na pangisog to. Kay, paghikog ka ng buhaton ni mo. Ha? Di Lola, kinahanglan may baw kong giunsa sa barangan sinikay. Kamu na ibahala din niya. Hoy! Hoy, tata! Tata! Asa magkapaingan? Tata! Hoy! Asa to siya? Pasilan! Nausap ba to kung apo? Ako na yung musunod ni Toto, Lola. Diyan mo. Sama ka, ikaw Andoy. Sama ka, magtanga lang ka diha. Di lang ka mo apil o gamam ni Toto. Oh, sa magyod ay nahitabo sa lakaw ninyo. Ngano nadagit man sa dakong uwak sinekay. Ay, mauni na itabo. Ay, pamati, ha? Nikay ko. Di may mong di ko makabaws. Di may mong di ka makabaws, Nikay. Di ka may mong mamatay. Toto. Asa mo ka, ha? Asa ka? Ay, panimaos na ko, Nikay, no eh. Kung manimaos ka, usa may mong plano, ha? Kung gusto ka itong nga palasyo, kinanan nga doon na kay ligong plano, Toto. Todo. Muna angay ni mong pangandaman. Sa may buhaton ni mo karon. Kung may bawgon siya akong buhaton karon ay. Kung mauna, mamaligtas bahay nga bato. Kita ang tanan ang angay magplano sa angay na itong buhaton. Huh? Pero, sinikay na usahom lagi ito na ako! Bakbat mo ka. Kung sa may atong, sa may natabo ni Kay, wala kita'y mahimo. Ikaw na ta't pagbati og kaguol. Ang atong bugtong buhaton karon, mao ang pagtago una. Di ka sa barangan o sa daotang hari. Uy, unsa naman sa itong trumpeta? Anong gipatingog naman sa ron? Biyahe na ka na ang imong pwesto. May laing mo bantay ni Anang Shawa. Ay, salamat in taon. Abi na ko gani ragig ko sa pisuhan, masahin. Kanya
Kinahanglang muuban ka kanako. Ha? Asa mata? May laing gingharian na usab kitang ilugon. O, unsa? Karon nga wala ko'y kaaway. Kinahanglang ako na ang mahimong reyna sa tibuok lampirong. Kana, yun. Unya, unsa man, opisyal na gyud ko nimo nga sinaligan, ha? Reyna? Dali na. Sunod ka na ako. Nagpaabot nga ang hari sa dakong hawanan. Oh. Nangandam na sa atong pagsyong. Maayo kayo nagtaon-naon na ka pa sa pagbalik na eh. Oh, makamaon sa tang maminaw tang bagod, di ko preni mo. Ikaw ha ka, pabangbuang din ka, luod dayon ka. Kinalang sabutan na to ang una na tong buhaton. Ay, ako pa ninyo. Muhunon lang mo sa pagpakigbatok sa barangan ni Reyna Rosa. Oh, ganong imo man hinoon may bugnaon, Andoy? Saan gano'n yan, day? Tuwag pong kang pustas kontra, ha? Ay, naluoy lang ko ninyo. Ay, naibaw na ko karon. Sobra na ang gahom ni Reyna Rosa. Ugwa na uban nato si Nikay nga ano na gamhanang pirlas. Ayoko na pag-atubang na kukun mo nga ka dito ta. Naunsa man ka. Lula, Nikay! Noon sa magirgas, Nikay! Unsa man ang kapit nga ko na himutangan? Kangit-git ba? Murag, lapok kinig na lugnan na ako. Kangit-git gyud. Wa na kita ako ang gamhanang perlas. Gusto. Kihagbong ko nilas nagtuyok nga itong na tubig. Kung mauna, ni ako silahom sa yuta. Nalubong kong buhi. Nalubong ligid kong buhi. Pero, makaginawa pa ko. Buti pa sabot. Nga doon ay hangin nga makasudili sa ilawom sa yuta nga ako nahimutangan. Kinahanglan makagawas ko din eh. Dinibahin mo nga mo daog ang daotang barangan. Magmadaogan kita! Karon nga ni anak nako ang gahom sa payas nga itom. Mabuhat na nako ang tanang angay kong buhaton. Sama sa pagsunog sa dili nako mauyonan. Saan kayo punta sa Reyna Perlas nga itong nga among nakuha? Nakakita mo ni ining gisod nako sa puntil nga itom. Mao kini ang akong gahom. Pinaagi kining perlas nga itom. Maangkon ta ang tibuok kalibutang lampirong. Mao kana ang mahitabo sa unahan. Mamahimo kitang gamhanan. Nakabati ba ka ma? Unsay ikasulti sa mahal kong hari. Malipayo ako. Ugma sa'yo sa buntag! Manggikan na ang tanan aron pag-ilog sa gingharian sa kasadpan! Mahal ka, Reyna. Unagis ni Kay. Manas ni Kay nga mo yatong tigpan na nilipon. Gibuka na may mga mata. Gikumo ni may mga kamot. Lula! Ali din! Unsa naman siya ka? Uy, kuya, wala malatan mo. Ano may karat malatan singkya? Tanawa, Reyna, Lula. May bukay ang mga mata o nagpangumog siya. Hey! Naon naman mo, oy! Uy! Mabuka rin yun ay ang iyang mga mata.
Saray na. Ay daghan na siya og mabuhat, Andoy. Mangus mo na magali na siya usahay. Doon na gamay tingog ka mo gawas siyang baba. Kung mao ka na, pwede ka di maayo ang mahal nga Reyna, Lula. Kinahanglan magandang kita. Ay, ano naman, Sam? Iabot karon ang atong tigpaniin nga pagbantay sa itong nga palasyo. Ug nakita niya ang nangandam na sab kini alang sa dakong gubat. Mauna na ang isulti sa barangan Reyna nga sa kupo nila ang tibok kalibutang lampirong. Wana, mauna niya itong katapusan. No, sa kadyo. Musurrender na ka? Surrender. Leading man ka ayaw pag-surrender. Oh, todo. Oh, limot ka. Pero, munas ni Kay. Silang dunay kahunga. Bubato ka ng mga dautang tao, Lula. Walas ni Kay. Mayroong pagbuminaw sa Lex Pino. Reyna! Nakapog na usap. Ang usan niya katiil sa idaanan, Lula. Anam na dyan naglihok ang iyang kamutog tiil to. Mahal nga rin na. Nakabati ka na mo. Kasi gusto namang may tabo, ha? Ako na. Usa ka nang, sa Lula. To. Mitiurok na sa siya to. Mahal nga rin na. Kinalang maningkamot ka nga makaliho ka. Naibaw kong namati ka na mo. Mahal nga rin na. Nauli po na imong bana sa gahom sa barangan. Ug nisamutan ni kadautan. Uy. Imong mga mata, mahal nga rin na. Nagluha. Ayaw lang kagoon, mahal nga rin na. Basi natakihon ka. Sinikay na gayong atong paglaom ini. Ug wanay lain. Ay! Hala, puti! Salamat na, may bali ka! Ahin mang tumanang pala sinikay, ha? Ahin! Uy, baka nagsisisa ko purulo yung sama ka! Uy! Itoy! Balik diri! Ahin ang gahom ni Nikay! Diyan mo, Lula! Toto! Ay! Balik ko na din eh! Pasagdi siya, Lula. Siya lang ipasunod sa ito eh. Si Tuto lang. Uy, puti! Ahin mo ka! Pagitan ako! Pagod! Ano mag-isinabot ha? Puti! Ahin ka! Uy, naaram rin ka na si Babos Bungton. Ahin mo yung gahom ni Nikay, ha? Iatag na ko! Uy! Sakaram sa kanahan ay! Ako lang gani siyang sundon. Timurag, magpasunod yun siya na. Ako lang yung sundon. Kabugat na yung ilakang sa lapo ko eh. Pero, hindi na mahimamuhunong ko. Bahala na ka sa payon kining ako gisubay nga kalapukan. Medyo hayag disunahan. Sino ba na ka na payon sa gawas? Hain naman is Toto. Ay, wan naman mabalik. Aw, pasag na lang to siya. Total, ang ito'y masabang iyang gisundan. Ay, dili tumuha ang ito'y iring dapita. Dunay buti pasabot ang iyang pagbira sa purol ni Toto. Oh, okay, klaro na lang nga gusto siya nga si Toto ang musunod niya. Ay, unya, unsa may inyong plano karon? O ikaw, Andoy, tiguang ka naman. Naibaw na siguro ka sa buhato na toronay. Mutambag ko. Nga manago lang una kita. Kay anhin ining dapita mo agi ang pundok sa dautang barangan. Nagkiduan lagit ko sayag.
Dapita. Uy, unsa may nasunahan? May naglihok sa gamayng kahayag. Oh, itong kana nga tao? Aray! Katagay sa namaak sa kong lawas. Hapil lang akong naog. Ayaw! Unsa man ni? Kalit kami hayag ang palibot. Unsa man kahayag ka? Itong kababay kay nasto nga kahayag. Sa katapusan, nakita ko na yun ang usa sa akong mga kaaway. Kinsa ka? Ako ang ipong mga diwata nga gisalikway sa Rayna. Unsa man imong gipadulti? Aray! Tabagi ko! Taga na kayo na maak na ako! Aray! Ikaw tabangan! May bugti bisan kanimo. Unsa ka namang bugti? Ang nimong katahom. Unsa? Kinahanglang ihatag mo kanako ang imong katahom. Aron hunungan ka sa pagkaon niya ng mga gagmayng hulmigas nga mga gutom. Aray! Ihatag mo na kanako ang imong katahom. Sakit mas pinakas sa mga hulmigas. Dawaton mo ba ang tabang Aray! Aray! Tabagi ko! Tabagi ko nga makagawas diri! ihatag mo na ba kanako ang imong katahom? Oh! Aray! Mga matay ka na mga hulmigas na may paa kanimo. Buhay pa kita isligay! Ay, buhay pa kita isligay! Libaw kita nga buhay isligay, pero napangutan na! Kung asa na itong pangitaon isligay! Iuwang ka dito, huwag nakatubang ka sa patayang yuta! Kung mo na, kinalang musuutan niya ng patayang yuta! Magluksulok-sulasog ka! Buti pasabot nga nakadagkan ko si muna una, ha? Ito'y! Oh, uy, iyang-iyang ka. Mura ko buang nila. Istorya mo kino. Iyang-iyang mo ka. Mura ka di ito iglihog, do? Ayaw lang pagkapura. Ha? Ayaw lang pag... Uy, sam ng aso sa kakahuyan. Lihok na ka mo. Layo nga na to ang Rayna palayo inindipita. Pasilan! Naunsa naman sa Daniel! Di Mayong man ta pagduminaw makapahuway, sa ani, Lex kanadugay-dugay untang pahuway! Dako laging tayo sunahan. Unsa may ato bato nini? Kaya ang Rayna, kinalang ato mapalayo inindapita ang Rayna! Dali na, Andoy. Oo. Dagan mo. Nag-anam na kadakong aso. Kanon siya kayo kining maong kakahuyan. Aron wa na'y taguanan ang mga kaaway. Bidilaab na ang kayo, Rayna Rosa. Mao ka na ang angay nga mahitabo ni ining dapita, Elmo. Aron dili kini mahitabong taguanan sa mga kaaway kining dapita. Maayos ng imong naunanaan, Rayna Rosa da, pero Unsay pero? wala si kataguan mga pagkaong mananap nga maayam ni ining dapita. Wa na ko makinahanglan og daghang pagkaon. Pero unsa may ipakaon mo sa mga bihag, ha? Ang perlas nga itom na ang mahibaw ni Ana. Dito dapita, kinahanglang masunog pa. Perlas nga itom, sunuga ka tong dapita sa kakahuyan. Sunuga!
Sabi buhaton ako ini. Maglibog naman kung si... Saan sa ning kayo ditong napitas lasang mo eh. Naglibog na kung siya kung naon. Ito'y... Ha? Tabangi. Tabangan na to sila lula. O padayon ang pangitan ni Nikay. Ayaw lagi bilaha akong purol sa mga kay. Asa mo sa kung magiguro yun, ha? Buhay nang sit-sit akong purol kay lilingman ko, ha? Basing nalimod ka. Aray! Wala. Aray! Wala gini. Wala doon mo kang lilingman kung makaupo kong purol. Uy! Usa mo ni? Ano matas bang mulang kau paingo sa unahan, ha? Sige mo, mga. Sige, larga. Hindi na makita yun na to si Kay. Pitilig, dunay dautang na itabo niya karon. Niyan ako si Yuta. Sa labong kong Yuta. Nakagawas na ko sa mikaging halapok nga nagbutos na ako. Ang diwatang itom. Ay naman kasi kalit man nga namingaw kining dapita sa ilawang si Yuta. Marag migaan lang akong gipati. Uwa na sa bang mga namaak sa kulawas og naong. Napaghihapon ang mga od na nagsigasiga ang ilang mga lawas. Salamat. Mahayagan ang lungaga ako sa bayon. Nagkaka mo. At tuta dito na pita. Dali. Ay, pasilan. Aday, gunitin na niyo. Maayong rin na, ha? Ay, kusog naman kayong kayos kagahuyan. Maabdan ka na. Ha? Usama rin na to. Kinalabat-batan pa na to atong mga lakang. Dali ka mo. Teka. O, teka. Butso, huy. Paminaw na mo. Masama rin. Murag busagak man karon na tobek. Ato naman ako sa busay sa bangaw. Pagdali ka mo. Ay, pasilan mo na. Noy. Murag mabugto na gid akong gininhawa, Noy Ibo. Una lang mo. Ayaw pa wahid, ay Lula. Malitso juga ko na. Maabtan ka ng kusog kayong mikailap ka kayo. Doon lang tayo busay. Kamay na lang kuhang. Dali. Sige, Noy. May hayag na sunahan. O may kusog-kusog na nga hangin na nakasodi ni sa lungag na lapukon. Dako na ka ng lungag ang naasunahan. May abot ako sa baba sa lungag. Salamat. Makagawas na gid ko sa lungag. Awa, pusay na gid na. Dali ka mo. Mga tutas kabatuan sa ubos. Doon na natin sa ilaw. Pagdali ka mo. Agoy. Ang kayo, mura manog doon ay utok. Bisunod na nato ini. Ang reyna, ihumol ninyo sa tubig. Ubog ka mo sa linaw sa busay. Ang kayo. Napadagig na kaon ng kayo. Oo, lagi. Nagsunod ko ni mo. Nasunod nga tugyanan busa. Ayaw pagdali niya puti. Kalma lang. Kalma ram silang leading man. Saan nang napita sa unahan, ha? Labog na mga tanom niya. Mag-isol mo ng pagsuod niya puti. Asan ni mo ko? Oy, hoy! Ako na yung dampasan!
Salamat. Ngayon, nagit ko sa gawas sa lungag. Ang kapoy nagit sa kong lawas. Ang kasakit sa kong panit. Nga naman dili naman ako apit, palihok akong kamot. Ang kapoy nagit kayo. Pero, kailangan makapalayo ko yung dapit, Sa maling dapit, Ang patay ng yuta, kini. Kun Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Kailangan makapalayo ko yung dapit, Ang mga gamot sa pating kahoy, nanggimok sila. Oras sila na ibang nga may tao din Dili na ako maalis ako mga tiilis kakapoy. Ang mga gamot sa kahoy, ingon sa nakita sila na ako. Wa na sila maglihok nga. Ngawa na ako maglihok. Kung mao ka na, dili sila makakita. Ang akong lihok ang ilang kiagad. Mapahawayon ako. Hindi ka po higit kong maayo. Okay. Nana. May kagian na ta, puti. Hoy, puti! Diligi pa kunoon na diya! Pabuta kunoon sa mga magdaliro sa ka! Balik! Saan naman hala, ang sunog! Nakadoon naman din sa patay ng yuta! Mula pa na gining yuta nga patay! Huyo po sinapasalan. Nausaman sa nang kayo sa ibabaway. Mura man nagdunay buot na may kaon og maayos mga kahoy. Di ka na ordinaryong kayo, Lula. Ay, mura man og dunay buot na kayo. Magsige, magsunod na to. Mao gana. Unsa man nang Reyna diha, ha? Unsa man na? Kadang ba't sinalumos na diha sa inyong gihumulan sa tubig? Wa siya maunsa. Pero nagbuka ang iyang mga mata. Nahibaw na siya panghitabos palibot. Uy, Andoy. Dapat sa imong huna-huna ba? Di ka gikan ng dakong kayo. Kung imong tanawon, gikan kinis ni mutangan sa palasyong itom. Yakit sa baka nagmugnaan ng maong kayo, ay. Wabis ka batasan at sa kugasan. Klaro kayo nga si Reyna Rosa ang nagmugnas kayo. Wa siya'y kasing-kasing. Maugad man ay ibo. Wayod. Balimbing lagi ka. Ay, hindi na ko nilaw Ilag kong gibiyaan nga may kaging dito sa ilaw sa vulkan. Hapit ko may mong ice. Pero, gipasagdan ko nila. Sinikay nang nakaluwas na ko. Mao na. Bago na imong ibutang si mong utok mine, ha? Kinalan nga mas mulaban ka sa mga tarong og utok. Pagbantay ka mo. Danaan kayo. Mitaylap na siya paingon din sa busay. Patay mo tilap na yun. Naunsa man na kayo, ha? Ay, mura man na. Hala? Katawa man to ni Madam Bakukang. Uy, kung mao ka na. Niyara din siya sa atong daal. Saan ka mo tubig? Bikamang na ang kayo paingon din sa bus. Di kauna niya ang mga sagbot. Uy, hulawa na masunog na gyutan Paita. Usap na. Kalit niwan. Kalit niwan. Uy, tilaw. Huwag tanawan niyo ang tunga sa linaw. May bangaw. Tungod ka na nga niya sa busay sa bangaw.
Ala, kanindo tanaw sa bangaw. Ug ang kayo. O, tanawa, may atras na. Wa na siya makalabang ni ining dapita. Gitabangan kita sa magbalantay ni ining dapita. Uy, salamat, Ginoo. Wag yun may masanag. Nakatubog manday ko. Wa ng mga gamot sa palibot. Nahibos na sila. Kinahanglan maghinay ko sa akong tunog pa. Aron dili sila makabatyag og lihok si Yuta. Kinahanglan makapalayo ko ining dapita. Kauhaw. Asa man ka ko inig tubig na mainom. Lapukon man ang tubig ining dapita. Oh, may berde na nga kahoy ditong dapita. Mamasin ko. Basing doon ay sapa ditong dapita. Hain naman ng ituyaw eh. Wala mo na mabalik. Kapoy na magugtigba sila yung mga sagbot din eh. Ay, pahawayo na ko, be. Uy. Natagak ang gisudan ng perilas nga gamanan ni Nikay. Oh. Saka ako nang gamito, no? Musunod ba ka ni sa akong gusto? Nga akong isugo niya? Suwayan lang. Basi ba ko, di ni siya mamili o gagawin. Perlas nga gamhanan. Migat ha. Pasugu ako ha. Miga maming Nikay. Kailan magang Nikay no. Katong imong unang agawin ba? Miga mi kay mi ato. Close kay mi ato. Naku i-request di mo. Kuan. Kanang perlas nga gamhanan. Hawa niya akong agyanan be. Uy. Sama ni. Wa may kisaw. Basin mamili ko siya sugo. Sige. Lain lang ko isugo. Giguto man ko. Pagkaon na lang. Perlas nga gamanan. Atagi ko pagkaon. Kanang litsong manok. Litsong baktin. Huwag mo po si Imik. Pasidi gini sa magpasugo. Are, natunog mo na ko. Ayuha gining akong tunog. Perlas nga gamanan. Wag yun. Mga gaon gini siya. Ako lang ni puso balik ko eh. Biblang buang-buang ko mag-story ako gako. Tiwason na ko gimo ang agianan ni dapita. Ay, wa na, salamat itaon, wa na kayo, may atras na. Dinilip. Nay, akong pangutan na andoy, kanus agyo ka nang makamata ng Reyna, ha? Mahal nga Reyna Rosa, naugdaw gid ang kakahuyan sa atong atubangan. Mayong pagbuminaw sa Uglayaw Lex kinigi Pinon. Tilawa ay mo. Makita na nato ang wanang sa unahan. Makita nato ang mga kaaway kundo na may gustong musong sa palasyo. Oo, hinuon. Wa na mataguan ang mga kaaway. Dali na kamo. Mupadayon na kita sa atong palaw. Tara mo! Mahal kong hari! Mupadayon na kita sa unahan. Gusto kong muhapit kita sa bahay nga bato.
Uy, hapsay mo ng bahay nga ba to? Mamahuay una kita din eh. Ha? Anita mamahoy? Tungod kay gimingawan ako ining dapita. Kabahin gid sa mong kinabuhi ning dapita? Dinhi ako magdako. Oh. Unsa to? Nganong Pamahuay na ka mo. dinhi magdako si manab bako ka? Pero anong dinhi man siya magdako? Yabag naman ng ito, ay. Wala mo nang balik na ko din eh. Wala mo kubalikan din sa akong lampasan nga kasagbutan. Ay! Puti! Tukoy! Tukoy! Hay naman daon ka no! Pagkita na ko, Toy! Mamiya man ito ang buhi, Toy! Tukoy! Hay, salamat nga may balik ka ng kanahana ka. Hoy, di mo kagi ka na? Pero magunaon naman ka, ha? Diin man ka, ha? Diin ka? Ikaw ba? Puradong ka makakitang ni Kay. Pero, biyamblaan sa kunin mo. Ganun ka? Tabang ako din. Gibalik isa sa gamot sa kahoy. Tabang puti. Tabang. Diin man ka? Ha? Diin ka? Ikaw ba? Puradong ka makakitang ni Kay. Pero, biyamblaan sa kunin mo. Ganun ka? Tabang ako din. Gibalik isa sa gamot sa kahoy. Tabang puti. Tabang. Kasagputan na ning dapita. Batuon na kasagputan. Kauhaw na gyud. At sa nasunan, gamay nga limaw ka na. Salamat. May tubig na din eh. Gamay nga limaw. Tinaw kayong tubig. Pag-brush sa amin. Makainom na gid ko. Sabto ko nakita sa tubig. Kanain bag na ang ato. Naungmat to sa... Pero... Ako naman namiduol sa tubig. Nganong mamatay ako nakita. Ihatag mo na ba kanako ang imong katahon? Oh, haray! Karon dayon! Mga matay ka ng mga hulmigas na may paaka nimo! Dili. Unsa man ako nabuhat? Nganong... Ako balik ko nagtanong ako panagway sa limaw sa tubig. Dili! Kagilatan akong nahong. Dagang putuyang akong nahong. Huwag iwi kayo kini. Ang akong mga bata. Ang itong gadiwata. Gikuha niya ako tinuod galaw. Gikuha sa diwata. Huwag ilisan inigilaan kayong naog. Dili. Perlas ka puti. Kinalabakitaan ko ang perlas ka puti. Gibir lagi sa gamot ang pengos labog. Agay akong til.
Itoy! Puti! Pakang kamot puti! Tabang puti! May laing kamot na sabang! May kamang! Gawa na gimakailan ako, niling akong naong. Gawa na giyon. Unsa ba nagahita po na ako? Unsa ba akong buhaton? Tingog karon eh. Baka ka mo sa kahoy puti! Baka! Ano di mo ka muli? Si Puti karon si Toto. Siya karon. Pero dili ko mahimo makita niya. Dili mahimo. Pero naginahanglan sa sa akong tabang. Uy, sabay ako buhaton ini. Tabang puti! Kusog! Kuskig pagpag sa gamot puti! Kuskig pagpag! Doon lang ko sa itong yuta! Puti, tabang taon! Kung maabot ako diha sa itong yuta puti! Patay na ko ini! Mayong pagguminaw sa Lex Pinoy. Yung ginikay! Wala! Patay na gitingali ko ini! Eh, makapatay naman ko sa yung ginikay! Aray! Kasakitan na akong tiil! Agay! Patay na ko ini! Tuwa na sab! Baka siguro! Tingog na sab ni Kay! Nagdam ko na ba ko? Magdam ko to! Ayaw paglihok! Kay dili na makakita ang mga gamot! Ang lihok sa yuta o ilang mabatyagan! Ikaw ginana ni Kay! Huwag ako maglaman! Huwag ka naman na! Basta ayaw lagi paglihok! Ayaw pagkisi-kisi! Puti! Ayaw kong biyahe ha! Ayaw gin paglihok! Pakasamaha ang imong lawas sa kahoy! Pagkahiaw maayo ang imong lawas! Pag-iyon. Lain ako noon na. Ha? Utong yun! Oh. Utong! Mag-utod ko! Kanang yun! Utong ginabayo to! Ayaw ipaglihok bisan gamay! Kana! Ayaw ipaglihok! Patuhuan ang gamot na dili ka tao! Oh, Puti! Iya ka! Puti, asa ka! Hangtod si Puti, nahadlok na ako! Murag biluwag naman ang pagbalik ko sa gamot sa kahoy na ko. Hala. Kibuhian ko sa gamot. Kibuhian sa gamot ang putil. Ayaw niya akong paglihok to! Oo. Pagpasing balikan ka! Hinay-hinay yung palayo diyan sa kilid sa pantayong itong na yuta! Oo. Saan mo ni? Ayaw taon kong balik. Ayaw taon baliki sa kutil, ha? Ayaw lang yung taon. Tuwa na sa ibabaw gamay si Toto. Mikay! Hahain mo ka! Doon ako dire! Layo na ko sa mga gamot patay yuta! Doon ako ni Kay! Dili ko makadool mo to! Oo, saan? Kung ano di mo ka makadool ako! Ako naman! Di ka makalakaw! Ako layan na ni mo! Ayaw! Ayaw to! Ayaw magdool ako! Kung ano di mo kukudool mo, ha? Ayaw lang una karon. Anha lang una ka diha. Og ako, ari lang una ako sa pikas bahin sa kasagbutan. Pero ni Kay, nga naman, kung sa may problema ni mo? Basta, dili pa ko mahimong mapakita ni mo. Anong dili man ni Kay, ha? Doon na noon ka na ako, di na noon ka gusto magpakita na ako. Nalipay ka ni kung nakabati si mong tingog. Basta, anha lang una ka diha. Maghuna-huna pa ko sa sunod akong buhaton. Pero, ni Kay, naginimin na ng taong kung makakita ni mo, Day. Di ba sabi ko kag unsa ka importante na ko? Ha? Kay liding-lidi ka? Ha? Liding-lidi ka na ako. Ug ako
ang binang lalaki, ikaw ang binang babae, kinala magkikita ay kita. Ayaw lang lagi. Diha lang ka. Ano man? Basta, ako na ni Claron. Sabay karohonin mo ha? May nahitabo na ako. Unsa man? Sulti na lang kung sinitabo ni mo. Makasabot lagi ko kung sana. Suod ko ta. Pinanggag ko kiti ka. Ha? Gimahal ti ka. Ay daw ko pa ito sa diriday ni Kay. Gusto na ko makita ni mo aron muto ko nga way. Huwa ko magdamgo. Huwa ka magdamgo to. May hangyo lang ko ni mo. Unsa man nga? Kinahanglan makabalikas na himutangan ni Lola. Nakasiguro ko nga wa sila karon sa bahay nga bato ni Kay. Tungod kay dakong sunog sa lasang. Tuod. Ikay! Pakita na siya naman ni Oy. Sige lang tayo sinanggita ni Oy. Muha na lang ko ha! Muha na lang ko sa imutangan mo ha! Ayaw lagi pa doon ako! Uy! Payong ka itong Nikay nga midagan. Nikay! Ano midagan maka? Nikay! Ayaw magdagan! Puti! Dali! Sundan na ito si Nikay! Dali! Si Reyna Rosa man tong misa ka sa taas bahay nga batong. Unsa man kayo yung gisa ka diha? Tinuod yung tingali nga din siya magdako. Pero, nga naman. Oh, uy! Unsa man itong ito? Oh, hala! May kayo sa ibabaw! Oh! Reyna! Oh! Unsa man ang nagsiga? Mao ka na ang inaanan sa mga bata nga nagtaog timala sa akong kinabuhi. Oh, duha ka kuna ka ng disunog ni mo. Uy, anong iyong nagsunog ang duha ka kuna? Tungod kaywa na sila. Mahanaw na sila sa hingpit sa akong kinabuhi. Ug ako na ang manag-iya sa tanang butang ni ining kalibutana. Oh, ha? Patay na ang usa kanila. Usa na lang ang nahabilin. Uy, kinsa man imong giskutan, Reyna Rosa? Ayaw una kong tugawa. Oh. Isuod siya sa lungag sa bumbong. Naunsa naman siya eh. Mura man siya doon na ilaing gikalagutan. Nikay! Ano magsunod ang mga anak ko? Panawalan ako ay sa siya. Dili mahimo to. Dili mahimo nga. Usa nga? Usa di may mo ha? Basta, dili mahimo nga mutanaw ka na ako. Pag-una na ako, magsunod ko nimo. Nikay! Di may mo nga di ka magpagkita ako. Nakita na nga magsige na kagupo-hupo diya sa akong luyo. Sa siya. Ano ako na may hinoon mong gikadlukan ha? Tungod kay... Oh, Nikay! Gawas des Luis ba to? Pakita na ko! Oh. Ayaw paghilag, Nikay! Kung sa may mo problema, ato ka ng tabangan ng sulba, Nikay! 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 Ayaw pagtalikod ako! Palayo na ako, Toto. Ayaw pagtanaw na ako. Dili ko normal nga tao. Misakitan ka lang kung paduol ka na ako. Dili ni kay. Bisan unsa ka pang matanga sa tao. Bisan kaliwag ka pag ungo. Tigma lang. Barang anong uban pa. Mahalon ko gihapon ikaw ni kay. Dili ka mahadlok na ako. Dili oy! Di ko mahadlok na mo. Usa, atubang na ko. Oh. Niya, Toto. Saan ito nang nakita? Tinawag ka to. Pero, tingog mo itong nikay. Pero, grabe ka nila sa niyang dahoy. Bitago siya sa kasagbutan. Pero nga naman eh, kisam ka ni siya. Anong
Ayaw nagtingog ni Kay. Kay? Ikaw yun na? Oo, ako nito. Si Nikay. Bati na kayo kung daw tungod kikikuha kini sa itong nga diwata. Sa? Giilisa ng imong naong og bati kayo niya. Misugot ka? Dili pa ko makalikawas sa lapok kami putos na ko. Kung dili ko masugot sa gusto sa itong nga diwata. Huwa na ko'y gahumto. Huwa na ako ang Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Pirlas kagamanan? Oy, niya na ko ang pirlas kagamanan ni Kay. Tinuod ka to? Naani ba perlas ka puti? Niya. Nagbog ni isa diyang gidagit ka tong higanting uwak. Abi to, iitsa diri sa kuno himutangan ng perlas. Niya ni Kay. Iitsa lang. Aron dili na ka makasinggit sa kahadlok sa kong naong. Sige. Salamat to. Sige na ni Kay. Patabali na sa perlas na puti ang bati ni mong naong. Gabanan, perlas. Ibalik ka na ko ang kalikong gagway. Unsa naman ni Kay? To. Dagan pagyapong butoy ka kong naong. Namunot pagyapon ako magakamot. Uy, kahumang perlas ka puti sa pagpabalik sa kunaandang nahong to. Unsa? To. Uwanay kapasalanan ako pag kanini ni kalibutan na. Uwan ako ikatabang sa mga tao din Ni Kay. Luuya ni mo eh. Sumi akong buhato na nung matabangan ta ka ha? Uwan ay makatabang na ko to. Uwan na. Mas gamana na ang barangan kay kanako. Tungod kay tuwan na niya ang perlas sa bukid nga mao ang bulkan. Unsa? Ay, patilahan ka tugnaw na yun. Tugnaw na yun kayo basa ka itang tanan. Ha? Mura mukagings katugnaw. Balik. Hangtod na nga itong mga kauban, nagkurog na sa silag maayo. Unsa naman tayo ni? Anong lagi ta? Dili ka mamalik sa bahay nga bato. Magpaabot lang una ta itong tiguang nga si Ibo nga mabalik. Dahil, naninian naman dayo, wapalibak ang tiguang nga nabalik na. Noy! Noy, unsa naman. Noy, Ibo, unsa naman. Mura man gud og mikaging na ning ako ang bag-ang takatugno. Nasunog yun ang tibuh kalasangan. Uy! May mga sundaw sa itong nga palasyo sa bahay nga bato. Usa? Agoy, wana. Makitaan makako sa Reyna ini. Mutago ka! Pero isur ba kayo na si Madam Makukang? Mahadlok sa mukha na niya, bisan kung gwapa na kayo na siya. Lain yun nagdagas utok. Gusto siya nga muhari sa tibok ingarian. Ugoy, mag-unsa naman lang unya taan eh. Nga napay Reyna nga. Hala! Tanawa Reyna! Nakalingkod na siya. Nagkurog siya. Mahal nga Reyna! Salamat itaw na nakalingkod ka na. Igura man ni siyang mitutok na ko. Ay, wa man siya makailani mo. Mong mututok yun siya. Mahal nga Reyna. O sa man ka? Okay na ka? Nakabati na ba ka among gipanulti? Mahal nga Reyna! Mahal nga Reyna. Ako ni si Ibo. Mitutok na siya ni mo, Noy Iba. Nahibaw na yun ta ini. Mahibaw na yun ta ini kung unsa na nahitabo ini dapita. Kung makasulti na ni si Mahal nga Reyna Santan.
Naon sa magkamahal nga, Reyna? Nganong miyago man ka? Gigutom na siya. Tuon. Kinahanglang makakaon na siya. Magkuha kong prutas. Uy, ayaw, Andoy. Ayaw pag-apil-apil. Nganon dili makamusugot. Nga mangita mo kong pagkaon sa Reyna. Ayan na, kay balimbing ra ba ka? Di ka kasaligan. Ako na'y magkuha pagkaon para sa Reyna. Diya na mo. Diya lang sa Andoy, ha? Ayaw yung pagtunod. Ayaw pagsunod. Ako ra ba, nagduda ra ba gyapon ko nimo nga dili ka parehas nako. Ay, kay dili man bito ta parehas, Lula. Tiguan kay ka, samtang ako ay bata-bata pa. Wow! Gilabting patiran din labtan mo ang pagkatiguan nga. Dili naman akong bote pa, sabat? Unsa man day gidudahan nimo? Nagduda ko nga espiya ka. Nagipasagol na mo. Unsa? Wa pagig ka mo tuo sa gisulti natong tribuhanon nga nahiubos ko ni Madam Bakukang. Kay gibiyaan ako nila nga nahimong ice. Pabasi paagi ni nila aron tuan yung ka nga bidapig na kanamo. Bahala ka. Basta ako, nagsulti ko sinoon nga dapig nga ko sa kamatuoran o sa katarong. Mausap man ang tao o nausap na lagi ko. Di na ko magpasakop ni Reyna Bakukang. Saan naman siya ni si Reyna Rosa? Nibalik mo siya pagka Madam Bakukang o batasan. Nasuko siya maayo sa mga butang. Ako ang angay nilang bahayon! O dili si Sanday! Kung saan naman siya? Nagiskot naman siya sa Reyna ni Haring Burak. Ug si Haring Burak nagtan-aw lang niya. Murag wa pagyapon siya ang kagalingon ang hari. Maglakaw na kita mo. Kinahaya maulipo na nato ang tibuok na ibutan! Nikay, suwi pag-usap pagtambal sa imong gibati nga batik ikagnaw. Wala ka paslanan to. Ha? Mas gamanan pag itong gudiwata kay ni Ini Perlas kagigunitan na ako. Nikay. Wala ka paslanan kinay maong Perlas. Pagpanambar giday tingali ang gahom niya ng maong Perlas, Nikay. Gusto ka. Pagpanamba lang iyang gahom. Og ang katumanan sa akong damgo. Og sa akong paghikap. Og ang pagkakita ko sumaabot sa usa ka tawo. Ikapa ko na ko, Nikay. Unsa? Ikapa ko. Ano atong mamatudan kung doon na babagay na gahom ang Perlas nga puti? Oto. Pero ayaw pagtanaw na ako. Nikay, bisan unsa pa ka dagway ni mo. Bisan malukot parang naong mo. Bisan bubalin pa na sa'yo. Ikaw paghihapon akong Nikay. Toto. Nikay, ako paghihapon ay mong liding man. Huwag makapausap ini. Ikaw gihapon ang akong... Ayaw na naglahusa. Ha? Managlahi na nga itong kalibutan, Toto. Musa, hinahinayan akong tangtang sa imong kasing-kasing o gunahuna. Ito pagsultian na ni Kay. Kuha na kong lain. Bisan imo pa kong palayat dos babas bulkan, palayat ko. Ayaw na nang tangtangon ka sa akong kasing-kasing. Tungod kay... Tungod kay unsa, Toto. Tungod kay suda. Kababata ta. Yung kita mo'y alalay, di ba? Usa, magubantahang to sa hangtod. Ha? Duko na, Toto. Ayaw gipagtanaw na ako. Kay hikapo na ka. Anong duko pa man ko yung nakakita ng gusto mong naong? Gawas ba? Kita mang duha ang batig naong. Bagay na to. Kay gimot ka? Waktaw ko? Ha? Sige na, Nikay. Hikapa na. Ay, hikapa ko. Hikapa ko, Nikay.
Nikay! Pamatay na ko! Malumot na ko! Totoy! Isan ka! Dili ka mahimong mamatay! Dili ka mahimong magbuhat! Tagi, agi mo kay. Itok mo nung kunin mo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Sabto ko nakita sa maabot. Ha? Ano di? Kung sabi yung nakita ni mo sa umabot ni Kay, ha? Iwan mo tanim mo eh. Pero kung nasukukan ako. Toto, pamati. Kung saan mo na ni Kay? Basta ikaw musulti. Ako ginang itatak sa kong utok. Toto, ayaw git pagpadoon sa dagat. Unsa? Okay. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Pirla sa bukid nga sinuwat ni Generica Bidad. O palihog do ko no pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.